Shout out sa followers, viewers sa Middle East Group subscriber. Yami karon sa dakong sapa sa Baguan Sarangani Province nga ligo uban sa mga kabataan dinhi sa Baguan Sarangani Province. Si Iko ug si Ika nangaligo sa dakong sapa, niabot ang dakong baha, nangaanod nga way susinina. Si Iko maayong mulangoy, si Ika ang makaluluoy, mayo gani kay nakagunit. Si Ika sakang Iko, gidagsa sila sa pulo, kaway tao nga nagpuyo. Way makaon, way mainom, pulos bato walay tanom. Gigutom na silang duha, panay lami ang romansa, kay nang laom ang ilang mata, o ang lunggan nila nipis na. Nagjuwit sila paghilak, nga way luha nga natagak. Mihukom na lang ang duha, nga maghikog kuno sila. Apan unsang milagruha, dihang barko nga mitunga, dali sila pagsaka. Og mao kato ang Middle East Sarangani Groups, og ana pa usab ang kanta revise. Si Iko ug si Ika nangaligo sa dakong sapa, miabot ang dakong baha, nanganod nga way susinina. Si Iko maayong mulangoy, si Ika ang makaluluoy, mayo gani kay nakagunit. Si Ika sakang Iko, Middle East Sarangani Groups, what's tool?